Moabot sa 123 ang mga nadugang nga nagpositibo sa COVID-19 sa syudad sa Talisay sudlang sa duha ka adlaw. Samtang 70 ka mga panimay sa syudad ang gipaubos sa granular lockdown. Ang report ni Femery Dumabo. Gawas sa pagpaubos sa 8 ka oras nga seminar sa mga malapason sa curfew, karon subli na usab silang pasakaan og kaso sa kapulisan. Sa 3 ka semana nga subsub nga pagpatuman sa curfew ordinance sa dakbayan sa Talisay, moabot na sa 660 ang mga nasikop nga malapason sa curfew. Sagad niini mga batanong naglaag lang og nag-inom daplin sa dan. Kaya namtay ordinansa So most likely they will have criminal records if they will continue to violate the curfew at night. Kay subsub usab ang gihimo nga contact tracing. 123 ang nasutang positibo sa COVID-19 niadtong Biyernes ug Sabado. 58 ang naka-recover. Niabot na sa 393 ang aktibo nga kaso sa syudad. Samtang 70 ka panimay sa Talisay City ang gipaubos sa lockdown. Gipadadaan na usab sila og relief goods. Nag-start na ta today. But at the end of the day, whether it be antigen test or whether it be RT-PCR, importante lang yun may bauta kung positive ba ka or dili para ma-isolate na ka. Cases still continue to rise, so you have to be vigilant, yun, especially sa ato ang kaugalingon sad. We can implement protocols pero kung atong kaugalingon dili sad gusto mo implement sa protocols, it will be difficult. Dugang sa mayor nganing padayong pagpaubos sa dakbayan sa Modified Enhanced Community Quarantine. Mas daghang pulis, sundalo ug mga force multiplier ang makita bisan sa mga sudlunon nga dapit. Sila ang gisangunan sa pagpasidaan sa publiko sa striktong pagsunod sa health protocol. Oba ni John Solon, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.